simrang hilin eh. Ulit kong isda nga. Tilugon. Patapad ka bukay. To iti agilo. Tangaran ni. Palitan na ang kuan. Say. Sabon. Hi, good morning. Magandang adlaw dahil sa tanan. Ganyang buntang sa do nga tumiog nga tuko og Curtis kaya ngita ko malawoy amugod sa kuling nakita nga gulay pitsay daan palit na lang po ko og bidya kilo nga lapas nga isda grabe isda oy makabungog itong isda nga napalit ag 300 tong kilo 150 pato ka buok man naman dyan itong panahon karon. Diyan. Napanulan ko na res Curtis. Paano na ako mapakubuli o sa Lunes ba dito na. Dito na naman siguro ko sa 2 milyon ng kalunis kaya umuli pa ko kalisya. Mamasahe na po. Mga nagabalabal na amo. Pagbog na pagbalik. Entonces na po ng 100. Kaya 100 magamang pilit sa mga balabal sa bahay. Munang dani sa lamang ko ni kalunis sa doon na may alasaysan sa doon na mabuto ko bay sa madirect rag ang pamiliti kas ara tugbuk mo ko sa kudari takatong hapon lagi nga gikan sa mga lakaw jukra dia ito nahiningan nga katuhang title sang vlog hapon nga manglarga mi Cebu wa manggod na dito ra gud tagbilaran yung marites na to namo karong nga marites pud ma kerat man ko na res Curtis katulog nga mga amiga nangatag sa buwak naman na nagpanan na magijahang hinatag sa karon adismaya na po ko di nakapaggan nga magaw ko lang na kay nakasabot ni Miss Bilita o tagpila ang bayad sa MRI da na malagi pag umangang sa amo anas man imilo trabaho bago pa sulitan yung message na ho nga 18,000 ko no noo ko makakabag ko na malasakit dismaya ko sa kagalingan o magpaimaarib ako o di ampo naman ko sa Ginoo siguro hugot na magampo adlaw mga adlaw maro lagi nun sa mga saan sugid nas mga kasaypanan mga kaniadtong di matabo din tao naman sa mga kasalanan jadi ay nagpukul tos bay yung satos ali ingon nga kuan karang ay taas ko nung pagbipis ali labad ko naman dyan hindi ko magpasikap kaya di magpa sagad maghalos na mga ganun tanan mga isunay yung pangbati hindi ay zalaga hanggang sa pagampo hindi sila ito makatabang dani Ginoo sila itang masampit kuan kanan ay malgito sa si upaw yung tatos upaw pa mabalik halaman pabalik sila kay kuan sayang pag ilang tambay 1 week sila dari makamang yapon kaya pa man maglakaw-lakaw karon di ay sumpong po ko kalijot pero nauwawa ra naman dusra ko inom ra ko magpimpla ko kuan kan ay lemon juice ang ibutang sa pitcher saan taman ginura ko yung antigo ang classmate galing si Ronaldo Ayuban wala ko katambong sa ilang wala ko ka-attend sa ilang last nilang lubong tunay nga daw anak sa gagaw nama o sa ama na ito barkada putong tatay sa ning idik paling ti patunamo ang third degree siguro tunamo sa ning idik ano ning paano na tos lang kalibutan na sa Ronaldo narabato na ko sa kayo-kayan sa dao kilubong na dias so ibig sa kilubong
Tala nga himo. Salamat day ko naghatag daning kuan kani. Try ko no kuan ni. Kay mo ko pinisang gamit. Kay marag pare-pareha mi og gibati. Nasa day liver pati o pati liver o gallstone. Mao ni dyan gitikit akong i-sharean ko na dyan. Daghang salamat di ay sa pag-share mo ani. Assistance ang apo gabi okay ko no ni. Taghanap sa pinsa na namin hangip pang tumar-tumar. Doon ka ko sa kakuan. Sa tapitsil nga limon juice. Ang palit kong limon juice katag 40 ag isa. Na manay kailangan inom karon ito makatubang na ning cellphone. Rapid pong initas gawas. Ano man namin ginihin nag-inom ni taghuwat. Anang itakot sa kanila patog na kapitsir. Sabon-sabon na ito din yung hanga. Kung para ito bukasuroy o paan mall kaya naman ko rin naitsa nga chat ni kuan sa amigong bilit, amigong upaw kanto ko nga sa may ipagamit kapapuk nga to sa kuan o kuan ba naaman na nagto so dira ginore bahala Sabado pa ron hilain ako sa hangana umuli ko Galicia mali gito umuli ko Galicia madugangan na po ko gasto kaya masaka po ko sa bayan kaya kabuntag po tagbang na po sa kabalhabal usahan na naman niyang tunong inig kalunis puhon kay dana kay naaraman daw dana agianan para sa kuan hanupol agi sa makatipid po ginagmay hayap ako maulis Alicia surun panahon dito subay o makaya ba o pilay kuan pero nag-chat mo kung ali nga kukuha ko niya og hindi din certificate masin naman po to og masin bag makauli pa ko sa Domingo sa hapon pinagagad pa kong dulita o upa o unsa kaya siya ba yung message lagi nga 18,000 ko no pa mo reply busy man taon po to kaya naman sila amo kahit naman ito yung 18,000 ko no wapan ang reply wapan niya basaha so aman ampo naman sa Ginoo kaming mga igsuon kitang mga igsuon diha namaman mo pang bati-bati wak sila yung sampit lang sa taas tungab og lemon juice snack po kapayas slice din kong kapayas kaya mdum ko sa Alicia na nakoy kapayas na bunga na baka ron mingaw na ba't ko sa mga tanong sa katong amiga gapon tambang nga bawal din kuno ko bakar sa og bugat aram ko na ala dug magtambay-tambay sudo ko trabaho saan ang niya trabaho nung kapayas lingaw lang tanig sa pusa po mga prutas lingaw-lingaw lang itong balatian hindi mo kalikazar na maakuntag kabalaka kaya siyempre katong mga inadaw nga
obligasyon para nahan narabat ko yung obligasyon nga sinimana karong sumanahan nanjo ra ko ana ang taninjo alita alit ug upaw walang lingaw para bayas. Yes, millions ko vlog. Dahang salamat sa imong filming pagsubaybay sa akong video. Katong uban nga nag-maintinan gyapon sila tan-aw. Di bahingan lang di matagtagsaon. Salamat yung tanan. God bless. Misnak dahil kulunog kapayas. Kaya aksyon na po kalburuto ganti dyan. Tungod kay gilay ko sa kinabuhi, kaan na mo kapayas. Mga apo aliha. Kaya dito simbahan kay choir man na, pagkatug kanta. Lusan mo ito, nagbukbuk lapos ila, duwag hipon. Agbali ito ng abasinahan. Nga dalawang tanan tas muna katos millions ko vlog dan salamat sige comment nga kaan kung kung healthy foods ang kabutan nimo amping salamat kayo ug ang mga dapit to di man ka mupi mo kasaka karon na mga tig comment pero di man ka mo message sa uban ng tig comment kay mo message man salamat naman kayo sa imong pagsigig timbaya sa akong mga video sa hinungdan. Katong niingon nga mga jo kuno sa charity ng Suagan ni Galunis kay 18,000 lagi kuno. Wala ang lingaw kaon nirag kapayas awas kalaay.